May adlaw sa tanan. So nanapod karon para pag-share sa inyo ug unsaon pag-play ang kanta nga adlaw karon sa pagmaya. So before that is atong i-run through daan gamay ang kani nga kanta. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo nagnako nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta ni Jesus. So ato lang. So ang kaning nga kanta is dali na siya sa pag-play sa guitar. So nani lang first is atong gamiton is ang key of A, no? So ang gitara is nani. So yun sa man ni siya. So makita na to di sa string na to nga G, no? Kani nga G, kani katulong nga string. And then ato na ning pinuto ning sa second fret, 4th fret o ang 5th nga fret. So first is kani 2nd fret, 3rd fret, 4th fret day, and then buhi na pud ta 2nd fret, 5th fret, 2nd fret, 4th fret, 2nd fret. Okay, balik ko na ko ha. So yun na lang siya. Sa 2nd fret, 4th fret, 2nd fret, 5th fret, 2nd fret, 4th fret, and then balik na po yun. So yun na siyang yung pagplayan ni bang, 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 bang. Balik. Balik. Ayun, D. Dito sa D, D. The same na Japon. Ni. Yun, B. D na yun. Balik na po sa A. So, kanila. So nindot po ni siya kanta is kanang atong gamiton is ang pa-mute. So atong kamot diri sa right na to is atong ibutang diri nga naka-mute, and then ato lang i-emphasize ang kaning nga string, kaning G nga string. Ana? A. Ano nani ni siya. So nani pag-play ha. Pili po ta maka-add ani siya kanta o kanang bitong yang progression niya is ani nga. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, sa gasto, sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta ni Jesus. Okay, salamat. Thank you very much and God bless.